We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the general conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 17 million members gathered in 13 divisions comprised of 122 unions formed by 600 conferences serving in 140,000 congregations in 208 countries who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Dalaygon ang Ginoon ining higayon na mga kapaglawom tungod kay mi abot na sab ang atong oras alang sa atong panag uban ni atong tulumanon nga mao ang Voice of Prophecy and Bible Correspondence Course nga atong gipa siugdahan nining atong buhatan dinhi sa Davao Mission Territory. Ato po nga gipabot ang mainiton nga pagtimbaya sa atong mga kapaglawom gikan diha sa may Occidental padulong dinhi sa Davao del Sur, mainusab dinhi sa atong syudad sa Davao nga nasa atong mga kapaglawom nga nagapaminaw o nagasubaybay diha sa Davao del Norte, mainusab sa Davao de Oro o ngadto sa Davao Oriental. Siguro mga kapaglawom o mga estudyante sa Voice of Prophecy nga ang ato nga lesson is only up to 25 lessons sa mga buklit nga ato nga gigunitan. Abi ninyo sa inyong kasayuran mga kapaglaom nga ang tulo ka mga adlaw ato kining gigahin alang sa dugang nga mga pagpasantop o dugang nga mga kamatuoran nga dapat nato maangkon ato kining himuon gikan karong adlaw, karong Huwebes o karong sab nga Lunes. Aron nga ang tanan nato nga mga nakatunan gikan sa atong lesson 1 up to lesson 25 ato kining mahatagan og kinatibuk-an nga mga pagpasantop aron nga wala nay mahimo pang rason nga kita dili maudawat kang Ginoong Hesus ingon nga ato nga personal nga manuluwas nga mao ang bugto nga paagi nga kita mahimo nga andam alang sa pagpadayag sa atong Ginoo nga mao si Jesu Kristo kun unsa man ang dangatan nato dinhi nga kalibutan. Ingon nga kamo mamahimo nga andam alang sa ato karon nga panagtuon nining higayuna ato nga paminawan ang mensahe sa awit ug mosunod dayon ang ato nga pag-ampo aron kita panalanginan ug masabtan ang mga pulong nga atong tun-an karon nining higayuna. Just drift away, and as I look back on the years, memories
is all happiness and bitter tears. Through it all there was a common thread that cannot be ignored. You were there teaching me to be your servant, Lord. We're not left up to chance. Lord, I know you are working to fulfill your plans. All along, your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song. Dalaygo ng Ginoo tungod sa minsay sa awit nga atong nabati nining takna ang mga kapaglaom atong gipasalamatan ang maong mga mag-alawit nga mingga sa ana nganhi kanato ug ato ihimuon ang pag-ampo aron nga kitang tanan mapanalanginan ug ang pagtuon karon nining leksyon ato kini masabtan ug ang pinakalabaw sa tanan atong madungog ang panawagan sa balang espiritu diha sa tumatag usa ka kinabuhi ilabi na sa pagdawat kang Kristo ingon nga perso nga manuluwas magampo ta. O Dios nga langit nun tagiya sa among kinabuhi nining higayuna kami magapamalandong sa imong mga pulong. Hatagi kami sa nagakaigo nga kinaadman pinagis panabang sa balang espiritu aron ang mga pulong nga amo karon hisgutan magtabang kinikanamo sa pagkamadasigon sa pagduol sa among Ginoo nga mao si Jesucristo sa pagdawat kaniya ingon nga personal nga manuluwas. Kay mao kini ang bugto nga paagi nga kami mahimong andam dili lamang karon kundi sa tanang adlaw sa among pagkinabuhi. Salamat nga ikaw nagdungog kanamo sa ngalan ni Kristo nga among personal nga manuluwas. Amen. Alang sa ato nga mga kapaglaom sa atong mga estudyante pinaagi sa atong Voice of Prophecy
ining Bible correspondence course, pwede mo mo kuha sa inyo ang mga booklet. Kung doon ay bakante nga inyong nakita diha, ginamit ang inyong mga bullpen o lapis man aron nga inyo sab nga malista ang mga teksto nga atong hisgutan karon nga nagasuportar ingon nga kamatuoran sa suhito nga atong paghisgutan. Sa inyong kasayuran mga kapaglaom, kining nga suhito nga atong hisgutan karon pinasahi tungod kay naguluhan kini siya ang sala nga dili mapasaylo. The unpardonable sin. Aduna ba di ay sala nga dili mapasaylo? Si Hesus Kristo, alang sa inyong kasayuran, nagamalikpayon sa pag-apahat sa maayong balita sa kaluwasan, bisan pa man ni adtong pinakalabaw nga makasasala mga kapaglaom. But nga ipasabot nga si Hesus Kristo makahimo gyud sa pagluwas, bisan pa ni adtong pinakamakasasala nga tao nini nga kalibutan. Muna atong hinumduman, kay walay sala nga dili niya mapasaylo, basta kini pangayuan ug pagpasaylo. Apan siya dunay talagsaong pahimangno natong tanan nining higayuna. Unsa man kini ang talagsaon niya nga pahimangno? Ang pahimangno niya nga adunay usa nga dili sakop sa iyang paghatag og kapasayluhan. Bisan pa man tuod nga siya nagtanyag niya ng kinakatibukan nga kapasayluhan o gitawag nato universal pardon, ang dili sakop sa iyang kinatibukan nga pagpasaylo sa iyong kasayuran mga kapaglaom ang gitawag unpardonable sin. Maunay dili sakop sa iyang kapasayluhan nga gitanyag alang sa mga tao bisan pa man ni adtong pinakamakasasala mga kapaglaom. Ato na siyang mabasa dinhi sa Mateo kapitulo 32 o 31 ngadto sa 32. Balikon ako amaong teksto sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 31 ngadto sa 32. Busa sultihan ko kamo nga ang mga tao pagapasayloon sa ilang tanang pagpakasala ug pagpasipala, apan ang pasipala batok sa Espiritu dili gayod pasayloon. 32. Ug bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu dili gayod siya pasayloon bisan ni ining panahuna karun o ni adtong kapanahunan nga paala abuton. Gipahinumduman ta dinhi mga kapaglaom o mga kaigsuunan nga adunay dili sakop sa gitanyag nga kapasayluhan sa Ginoo ingon nga kaluwasan sa mga tao gikan sa mga sala nini nga kalibutan. Mao ang sala nga dili mapasaylo. Siguro mangutana mo sa ako karon, unsa man di ay nang sala nga dili mapasaylo? Aduna ba di ay sala nga dili mapasaylo? Siguro mausab ka na ang mga pangutana nga naa diha sa inyong mga hunahuna karon. Apan sa ato nga pagtuon, ato di siyang mahatagan o katinawan. Kung aduna ba kayo sala nga dili mapasaylo? Kung sama na ko pag-ambit niya ng kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo karon kung aduna may sala nga dili mapasaylo? O kung sama pong mga sala nga kinidili mapasaylo?
Og kanabang salaang nga dili mapasaylo, ako ba nang gihimo sa akong pagkinabuhi sa matag adlaw? Nga ako mismo makahimo sa paghukom nga moingon ko nga wa nagyudi ay koy kaugmaon, wala nagyudi ay koy paglaom diha sa kaluwasan sa akong Ginoo, kay nakabaton man ko sa sala nga dili mapasaylo. Sa unsa man nga paagi nga kita makaangkon niya ng sala nga dili mapasaylo mga kapaglaom. Unsa man karon ang buot ipasabot ni Hesus Kristo niini. Kay matud pa niya, ang pagpasipala mapasaylo. Ang pagpakasala batok ngadto sa anak sa tao nga mao si Hesus Kristo mapasaylo. Apan ang pagpakasala batok sa espiritu ingon siya dili kayud mapasaylo. Ato ni siyang hinuktukan kung unsa ang buot ipasabot ni Hesus Kristo niining bahina mga kapaglaom. Aduna ba di ay sala nga dili mapasaylo? Nga kun si Kristo makahimo man sa pagluwas bisan pa man sa pinakabanggiitan o pinakakriminal, pinakakadautan nga tao nini nga kalibutan, saun sa man nga paagi nga kana nga pasaylo nga sala dili man gyud mapasaylo? Siguro niabot na sa punto nga makaingunta nga makalibog man sab nang pangutana ha. Aduna ba day sala nga dili mapasaylo? Siguro ang uban naglibog na ang huna-huna, di silang kaugalingon og nakabaton og maong kabalaka. Kay base unya og naguna-huna nga aduna koy sala nga dili mapasaylo, magunsa na lang ang akong ugma. Unsaon na lang nako pag tagamtam niya ng langit nun nga puloy-anan nga giandam sa Ginoo nga iyang gisaad alang ni bisan kinsa nga mosalig ngadto kaniya. Unsaon na lang nako sa pag-angkon niya ng tinud-anay nga kalipay nga ako nga gihandam nga gihandom nga dili gyud nako maangkon og makabot nining yutaa kay ang kalibutan nga gipuy-an masamukon man gikan kaniadto hangtod og karon. Siguro mo na ang atong mga pangutana, ugmo po na ang atong mga gihambin ng mga pagbati nining higayuna. Og walay exempted or pagasayluan kanato nining pagkadelikado mga kapaglaom. Busa tungod nining rason, kita sa atong kaugalingon karon managpangita sa insakto gyud nga kamatuuran o sa pagsabot nini nga pahimangno ni Hesus Kristo. Kaya nag-iwan sa Mateo 12, balikon ko mga kapaglaom, 12:31 ngadto sa 32, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Ghost shall not be forgiven unto men. And whoso speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Siya nga nagapakasala batok sa Espiritu, dili gayod mapinasaylo bisan pa man nini nga kalibutan o ngadto sa kalibutang umaabot. Pagkapiligro mga kapaglaom nga mga panghitabo nga iyahang gipakita ingon nga pahimangno kanato dinhi sa Mateo kapitulo 12:31 ngadto sa 32. Karon unsa mang gyud ay ang buhat o trabaho sa balang espiritu mga kapaglaom? Buot ba ka masayod kung unsa ang iyang buhat? Buot ba kang mahibalo kung unsa ang iyang trabaho? Dinhi sa Juan kapitulo 16:8 nagsulti nga ang balaang espiritu mo kinisya ang magakabig sa tao diha sa iyang pagpakasala. Walay tao nga makahimo sa pag-amgo sa iyang mga pagpakasala kun siya mismo sa iyang kaugalingon wala siya kabiga sa balaang espiritu nga siya makasasala. Walay makaingon nato nining higayuna
mga kapaglawom nga moingon, ako makasasala ko, ako makasasala ko kung walay pagkabig diha sa blang espiritu nga ikaw mismo sa imong kaugalingon may balo nga ikaw napakyas, ikaw nakasala. Busa ang numero uno nga buhat sa blang espiritu mao ang pagkabig kanimo nga ikaw makasasala. Ang numero unong trabaho o buhat sa balang espiritu mao ang pagkabig kanako nimo nga kita nangapakyas. Kita mga makasasala. Pagkanindot nga dunay tig pahinumdum o dunay tig kabig kanato nga maga sulti kanato nga kita napakyas, kita mga makasasala. Ugmao kana ang balang espiritu. Ang ikaduhang buluhaton sa balang espiritu, mga kapaglaom, makita nato na sa Roma Kapitulo 5, versikulo 5. Siya mao ang nagapakuyanap sa gugma sa Dios diha sa atong mga kasing-kasing. Siya mao ang magapahat ni ana nga gugma sa Ginoo ngadto sa mga tao. Pagkanindot pamalandungan, mauna nga mubati kag paghigugma, si bisan kinsa mubati sa paghigugma, tungod kay sa katarungan nga siya mao ang magapahiluna ni ana nga gugma diha sa imo nga kasing-kasing, sa ako nga kasing-kasing, sa tanan natong mga kasing-kasing o kana buhat sa balang espiritu. Hinoon mga kapaglaom, na doon na may tulo ka klase sa mga gugma. Ang una nga klase sa gugma sa atong nasayran, mao ang gitawag na to og agape love. Nga gitawag na to og Dios nung gugma. Og ang ikaduha, gitawag na to og eros a love. That is a love between the opposite sex. Ngadto sa gikan sa lalaki, ngadto sa babae, or babae ngadto sa lalaki. Og ang ikatulo, gitawag na to mga kapaglaom og apilya. Ang una, gitawag na itong agape, that is between God and man. Ang ikaduha, gitawag na itong eros, that is between man and a woman. Sa opposite sex, mga kapaglaom. O ang ikatulo, gitawag pilya, that is brotherly and sisterly love. Ang balang espiritu mao'y magapahiluna ni ana diha sa imong kasing-kasing, sa akong kasing-kasing, sa kasing-kasing natong tanan, mao nang mubati kita og paghigugma. Og matuman nato ang yang giingon, maghigugma ay kamo sa usag-usa. Ang ikatulong nga buhat sa balang espiritu makaplagan nato diha sa John 3:1-8 nga mga bersikulo mga kapaglaom. Nga matugpan niya, siya mao'y magadala og bag-ong pagkatao natong tanan. Sa atong kinabuhi, mga kapaglaom, atong mangyong makaplagan, nga kung atong tanaw itong kaugalingon, sa daghang mga panahon, kita nang apakyas. Sa digyo ko malimot, sa una sa nagbiyahe, gikan sa Dabao, padulong ngadto sa Mountain View College. Sa ding miabot na media sa Quezon, Bukidnon. Adon nung pugkoy batanon, nga sama po nako ko panangidaron ni atong panahon na, nga natapad diha sa bus. Nagsigi mi og ko kabildo. Nagdugay ang among istorya. Hangtod miabot sa punto, nga naghisgot na mi og mga baruganan. Nangutana siya ni Ingon, unsa day ang imong relihiyon, Brad? Ako siyang gitubag akong giinan, ang akong relihiyon, Katoliko. Kaya ang pulong Katolik is a universal name of all Christian. Piringon siya, sa unsa man ka nga sikta sa imong pagkakatoliko, akong ginan, na ako sa sikta nga Seventh-day Adventist. Muto nga nibalos po ko niyang pangutana. Unsa po ang imuhang sikta? Ingon siya, usa ko ka born again, Christian. Naundang among pangutana sa diyang mihunong ang naundang among istorya mahitungod sa baruganan tungod kay ang bas mihunong naman
diha sa Kananan sa Quezon, Bukidnon. Sadyang nanganaog mi og nangaon, unya misaka na sab ang driver, naana ang konduktor, naana pud ang mga pasahero, kay pinabtikay lagi nang ingon ana nga dagan mga kapaglaom. Di pwede maglangan-langan kay mabiyaan man kasabas. Pero ang driver nagsige pug tan-aw sa iyang mga pasahero kun nakumpleto na ba. Wa pa gyud makalarga tungod kay do na may kulang, ako pod nakamatikod pod ko nga akong tapad nga batan-on, wa pa pod makasaka sa bus. IDI tuwa sa kilid sa maong karinderya kay nanigarilyo pa. Ah, bawal naman ang pagpanigarilyo sa bus. Busa didto siya sa kilid sa maong karinderya nga among gikan-an, pero tigon niyang paspasang nakasuyop. Pula-pula gud ang tumoy. Ala, suyop, buga, kay liman mo na kasayang bagupod anang gipalit nga sigarilyo unya pagkahuman ilabay lang. Imo lang na nasupsupan or imo lang na gamit sa pipila lamang kapag suyop, unya pagkahuman ilabay na dayon ang tibok nga stick sa sigarilyo. Busa iya yung gipaspasan, ako yung siya nakita. Akong giinan ng driver, ay driver, tuwa pa sa ubos. Napaigi si kaso, walang puno ko inan driver, nga tuwa pa, nanigarilyo pa. Sa diha nga iyan ang nakita nga daw hapit na gyud mo maupos ang maunsig iyan ang gilabay dali-dali din siya dagan kay ang bus kalargahon na gyud siya na lagi hulat nakalingkod na siya pertig yung baho ag yung sigarilyo gyud kita nga wa manigarilyo pag dunay manigarilyo pastilan gyud alainas baho sa paglingkod na niya nilarga na ang bus nagpadayon mi sa mong istorya. Naimang ka mong istorya, gikan na po'n Quezon, Bukidnon, hangtod na po'n ngadtos, Balensya. Pag-abot na mo diya sa may kining Muswan, nangutana na gyud ko niya. Ingko, sa unsa man nga paagi, masaysay nimo, Brad, ang kinabuhing born again. Christian. Insya, sa amo nga pagka-born again, matod pa niya, wala na'y disco, wala na'y sayaw. Matod pa niya, wala na po'y sugal. Siya, wala na nang ubang pang mga pagpangalahas. Matod pa niya, kay born again. Wala na po'y inom. Nagulat-hulat po ko nga iya pong isulti nga, wala na po'y sigarilyo. Tingnan ko, gilaktawan man. Hantod gisgutan niya ang uban pa. Siya, di na po may mukaon o karne. Ilabi na nga karne nga kanang hugaw nga gisulti sa Ginoo diya sa Biblia kay nahimo ming mga born again Christian. Ikaw maoba. Abi nimo sultihan lang kas na ko sa tinuod sa ganiha nga ang bus nabaw og paabot. Ikaw rabay agyupod ang gihulat adto. Pero nakitanta ka nga nanigarilyo. Walang pong kumingos driver nga nanigarilyo pa ka. Pero ako nakakita gyud ko nimo perti panimong panigarilyo. Wa lagi niya mo hisgutin na ang sigarilyo nga ang born again dili pud manigarilyo. Siya nga lisod man pug kaayo gud kay mas lami pamanggo pug kaayo gyud pong manigarilyo. Oy kay giluod ko sa sudan nga akong gikaon mo to nga nanigarilyo gyud ko. Ako siyang gikomedian og ingnan ingko dili ka born again. Siya born again ko oy. Born again Christian ko oh now. Na nabutismuhan gani ko na napitsa o tanawa ni napakita niya siyang ID ang iyahang ngalan gyud sa iyang baruganan o niya naapo dito ang pizza gyud sa iyahang pagkabautismo nga nahimo siyang born again. Pero ako siyang giingnan pasalamat ko nga nahimo kang born again apansultihan ta kakaron tungod kay ang pagpanigarilyo wa pa man nimo mabiyae pasaylo ako nga ingnon ta ka dili ka born again together again. Mga kapaglaom, ang balaang espiritu mao ang magatrabaho diha sulod nimo sa diyang mudawat ka kang Kristo ingon nga personal nga manduluwas aron nga makabot nimo ang tinud-anay nga kabag-uhan diha sa imong kinabuhi. Kay kung kita lamang ang pasagdan alang sa kabag-uhan sa atong kaugalingon, wala gyud tay mahimo. Kung buot na to himuon nga ang pinakamaayo sa atong kaugalingong kapasidad
sa atong kaugalingong pagpaningkamot, wala gyud tay ikasarang, magsige ra gyud tag kapakyas, magkasige ra gyud tag together again. Maningkamot ta mahimong born again, pero matogether again. Kaya naman, wala na to tugti ang balang espiritu nga magtrabaho diya sulod na to. Sa ato pagkinabuhis matagadlaw, tanawa si Apostol Pablo sa diya nga iyan nagitugtan ang paghahom sa balang espiritu diya siyang kinabuhi o siya kontrolahon sa balang espiritu kay gitugyan na sa Ginoo ang iyang kinabuhi tanan. Ingon ang Galacia 2:20, dili na ako ang nabuhi, sulod na ako, ingon ni Apostol Pablo. Ingon siya, ang kinabuhi nga akong gikinabuhi karon ang kinabuhi sa akong Ginoo nga mao si Jesucristo. Munang ang tanang mga tao na nga nahimamat ni Apostol Pablo sa panahon sa iyong pagministeryo, nakita yun nila ang tinud-anay nga kabag-uhan sa katarungan nga gitugtan niya ang pagtrabaho o ang pagbuhat sa balang espiritu diha sa iyang kinabuhi. Kay trabaho sa balang espiritu ang pagbag-o kanimo, ang pagbag-o kanako. Ang sunod nga buluhaton sa balang espiritu, ikaupat, mga kapaglaom. Diha makaplagan nato sa Juan Kapitulo 16, Versikulo 17. O Juan 16, Versikulo 13. Nga nagkanayon, siya magagiya ka na to, ngadto sa tanang kamatuoran. Kinsang trabaho ang paggiya nato ngadto sa tanang kamatuoran, diha sa balaang kasulatan, ang balaang espiritu. Iya kanang trabaho, mga kapaglaom. Siya mao'y magiya nato ngadto sa tanang kamatuoran, diha sa balaang kasulatan. O nga dalaygon gyud kayo ang Ginoo. Kasi nang may kayab siya ngadto sa langit sa panahon nga siya muadto na human sa iyang ministeryo sa pagluwas sa tao, pinagi siyang kamatayon dito sa Kalbaryo sa cross. Mao nagiingon ba nga siya, "He ascended to heaven." But prior to that, ang Mateo 28 nag-record. Giingnan gyud niya iyang mga tinun-an. Matupan niya, "Ayaw kamo pagbiya sa Jerusalem hangtod nga inyong madawat ang gahom sa Espiritu." Nga dili dugay gikan karon sa akong pagbiya, matud pa niya, "Madawat ninyo." Ingon siya, "Kasi kay kung dili ako mobiya kaninyo, dili siya mag-aabot ang laing maglalaban nga mao ang balang Espiritu." Muna ang gisulti ni Ginoong Hesus sa diha nga siya minglalin padulong ngadto sa langit aron sa lain na sab niyang ministeryo nga pagabuhaton alang sa tao. Busa, siya magagiya kanato ngadto sa tanang kamatuoran. Muna nga ayaw gunahuna-huna nga kanang imong nabatnan nga kamatuoran karon wala katabangi o giyahi sa balang espiritu, nakakabot o nakaangkon kanya na nga kahibalo o kamatuoran karon, mga kapaglaom, tungod kay ang balang espiritu mao ang nagiya kanimo ni ana nga mga kamatuoran. Pero magbantay ta, kay kun ang Ginoo naghatag sa maong ikatulo nga manlaban nga mao ang espiritu aron magiya kanimo og nako ngadto sa tanang kamatuoran sa lain nga bahin, ang daotang espiritu nga gisabwag usab ni Satanas nini nga kalibutan, andam sab kini nga mogiya kanimo ngadto sa tanan nga sayop nga mga pagtulunan. Unang imog yung susihon o atog yung susihon ang balaang kasulatan kung unsa man ang mga kamatuoran nga iyaha nga gigiya o gihatag ka na to. Ingon nga siya, "Moy nagiya ka na to." Ang ikalima, mga kapaglaom, nga ato dapat masabtan nga buhat sa balang espiritu, makaplagan na to sa Epeso Kapitulo 3, Versikulo 16. Unsa sab ang gingon?
siya maghatag og kusog kanato diha sa pagkamatinumanon sa Ginoo. Pagkanindot. Ang buhat sa balang espiritu, mga kapaglaom, mao ang paghatag kanimo og kusog aron nga ikaw o ako makahimo sa pagkamatinumanon ngadto sa atong Ginoo. Ngano nga ikaw makahimo man sa pagtuman? Tungod kay gitabangan ka sa balang espiritu, gihatagan kanyang kusog diha sa pagkamatinumanon. Muna nga makahimo tas pagbantay sa sugo sa Dios. Sa napulo kasugo, makabantay ta sa maong adlaw igpapahulay. Makabantay ta sa kasuguan sa pagbaton o may panglawas. Mao na nga pinili ang atong gikaon. Kaya doon ay mga mananap nga mahugaw nga gihiklin o ipabiyaan niya kanato nga ato pong nahuptan sa pagkakaroon. Ang balang espiritu maghatag kanato sa pagkamakusganon diha sa pagkamatinumanon nga tumanon ang mga kasuguan sa pagbaton o may panglawas. Kaya ingon niya sa 1 Corinto 10:31, makapaglaom, bisan unsang imong kaonon, bisan unsang imong imnon, bisan unsang imong pagabuhaton, buhata kini alang sa pagdaig ngadto sa Ginoo. E daghan ra bang mga kanonon ron nga di gyud makapadaig ngadto sa Ginoo? Daghan sam ilimnon karon nga nasa tumpalibot nga di gyud makapahimaya sa Ginoo. Unsa mang mga kanunon nga naa sa palibot or unsa man nga mga pagkaon nga nasa atong palibot nga dili makapahimaya sa Ginoo, kadtong wa niya gitugot dito makapahimaya sa Ginoo. Unsa man nga mga ilimnon nga dili makapahimaya sa Ginoo, kadtong wa gitugot sa Ginoo nga mga ilimnon. Unsa man nga mga kanunon nga wa gitugot sa Ginoo, unsa man nga mga ilimnon nga wa gitugot sa Ginoo, kadtong makapadaot sa imong lawas ingon nga templo sa Ginoo. Kay ingon siya ipreserbar imong lawas. 1 Corinto 3:16 ngadto sa 19, ingon siya imong lawas maong templo sa espiritu o kanang timpluha mao ikaw, busa siya nga maglaglag siyang lawas ingon nga templo sa Ginoo, siya usab paglaglagon. Magpasalamat ta nga ang buhat sa balang espiritu, mga kapaglaom, paghatag natog kusog diha sa pagkamatinumanon, muna nga makatuman naka kung unsay gisugo sa Ginoo. Kay ang balang espiritu mao ni magabuhat diya kanimo alang sa paghatag kanimo og kusog. Pero kung wala siya, wala gyud tay mahimo. Ang ikaunom, makaplagan nato Sinesis 6:3. Unsa man ang giingon? Siya makigbisog sa atong pagkagahig kasing-kasing, mga kapaglaom. Siya ang magapahumok niini aron nga ikaw dili makabaton sa batoon o gahi nga kasing-kasing. E uban nato hinoon, di magyupod nato malilong o dili man pod gyupod malalis, pagkagahi gyupod nato o kasing-kasing. Nganong gahi tungod kinakabaton ta og batoon nga kasing-kasing? Apan ang balang espiritu makigbisog diha kanimo, mubuhat diha kanimo aron nga imong kasing-kasing mahimo na nga humok ug managsugot na ka ngadto sa atong Ginoo nga mao si Jesucristo. Ug ang ika katapusan, makaplagan nato sa Roma kapitulo 8:26, ingon nga buluhaton sa balang espiritu, siya magatabang sa atong mga kaluyahon. Di magyud ika nigar nga sa ato nga pagkinabuhi sa matag adlaw, ano naman tay mga kaluyahon. Sama ni nang pagkamadali-dalion diha sa pagkasuko, usay sa pagkamalditohon diha sa pagkabakakon. Mga kapaglaom, mao na ang kamatuoran na ang pagkamadinumtanon, na ang pagkagarbuso o guman pa. Apan siya magtabang ka na to nga mudaog tanya ng mga kaluyahon. Hinoon, wa man ko kahibalo sa inyong mga kaluyahon, kamong naminaw karon diha. Kitang tanan, wa gyoy hingsayran sa atong mga kaluyahon, kay kita ramagyod mismo ang nasayod sa atong kaugalingon, kay kita may nagdah. Usay gyud nato dili kita kabantay sa atong gana nga nagsubra na. Usay natay kaluyahon diha sa sobrang gana sa pagkaon. Dili kay balong mo pugong. Dili naka-break.
Usay doon na tayo kaluyahon, dihas pagpamantay, ngadto sa uban. Mga hinungdan, nga di na hinun kabantay, dihas iyang kaugalingon. Kaya nagsigi na lang bantay, ngadto sa uban. Mura naman hinuog security guard. Sige lang bantay, ngadto sa uban. Di na hinun kabantay sa kaugalingon. Pero mga kaluyahon, sa itong pagkinabuhis matagadla, huwag mo na ikamatuuran. Kaya ang tinudanay na itong pakigbisog, naa sa itong kaugalingon. Mga kapaglaom, apan ang balang espiritu andam nga mutabang nato aron nga kita magamadaugon sa atong mga kaluyahon. Mao kini ang mga buhat sa balaang espiritu. Sa dili pa ta mo padayon ngadto sa unahan, nini atong pagtuon maminaw sa taog intermission song. Jesus, without a soul, it's hurried out.
nagdalaygon ang Ginoo tungod sa maong intermission song nga atong nabati nining higayuna mga kapaglawom. Padayon ta sa atong pagtuon nining suhito nga the unpardonable sin, ang sala nga dili mapasaylo. Kaganiha atong gihisgutan ang buhat sa balang espiritu. Kung atong nahinuktukan itong mga kapaglaom, ang tanang personal nga buhat sa Dios alang sa pagluwas sa tao, gihimo kinidiha pinaagi sa balang espiritu. Muna nga ang tanang mga kaayo og ang kamatuoran nga naan nimo karon, buhat ka na sa balang espiritu. Bisan pa man gani ang mataghandom nimo diha sa pagkinabuhing balaan nga kini naan nimo, imo nabatnan karon, buhat ka na sa balang espiritu. Busa, ang iyang buluhaton mao ang pagkabig, ang pagbag-o kanimo, muabot ngadto sa paghinulsol, paghatag kanimo sa kasiguruhan ug sa uban pang laing mga pamaagi. Dili nato na siya mahatag na kredit ngadto sa uban, kung dili nganha gyud sa balaang espiritu. Talagsaon ug pinasahi ang iyang buhat alang sa kinabuhi sa tao, dili lamang karon kun dili sa tanang mga adlaw sa iyang pagkinabuhi samtang magpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo nga mao si Hesus Kristo. Karon mga kapaglaom, is there a man-made limit to the Holy Spirit's work? Aduna ba'y ginabuhat sa tao nga makapalimiti sa buhat sa balang espiritu ngadto kaniya? Sa inyo kang unahuna karon diha mga kapaglaom, aduna ba'y binuhatan nato nga atong ginabuhat nga makapalimiti sa buhat sa balang espiritu dinhi sa atong kinabuhi? Kung nanaaman, ikaw mo'y nasayon. Apan atong tanawon din his balaang kasulatan, kung aduna ba'y buhat sa tao nga makapalimit sa buhat sa balang espiritu sa atong mga kinabuhi. Ang una makaplagan nato sa Genesis 6 versikulo 3. Mato pa, my spirit shall not always strive with men. Ang akong espiritu dili kanunay maga paningkamot diha sa tao. Mas atong basahon o basahon nato sa Sibuhano mga kapaglaom kung unsa ang buot niya nga ipasanto para nga maklaro dinhi nato tan-awon sa Genesis kapitulo 6 versikulo 3 mga kapaglaom kung unsa ang gisgutan. 6 versikulo 3. Ug miingon si Jehova, ang akong espiritu dili makiglali sa gihapon sa tao kay siya unod apan ang iyang mga adlaw magausa kagatos og kaluhaan katuig. Ingon siya mga kapaglaom, ang akong espiritu dili makiglali sa tao. Mauna ang limiti. Nga kung unsay ginabuhat sa tao mga kapaglaom, dili makapugos ang balang espiritu. Kay doon na siya limit. Ingon siya, ang akong espiritu dili makiglalis, dili makigbisog ngadto sa tao. Unsaon man niyang tao kung magsigig dumili, iyag yung pakiglalisan. Ang balang espiritu di gyud kapugos nimo kung ikaw magdumili ngadto kaniya. Kay bisag unsaon pa kaniya og tabang kutob sa iyang mahimo aron nga ikaw makadawat kang Kristo, ingon nga personal nimo nga manduluwas aron makabaton ka o usa ka bag-o nga kinabuhi, apan wa gyud siya mahimo kun imo siyang talikdan, imo siyang balibaran, kay di gyud siya makiglalis ngadto sa tao. Nasayod ko nining taknaa nga ang balang espiritu diha kanimo kapaglaom nagalihok, nagahunghong, nagasulti, nagatandog sa imong pagbati, nagatandog sa imong hunahuna. Apan usahay luyo sa mga pagtandog sa tong hunahuna, sa tong kasing-kasing, apa nato siya gihapong dumilian. Sa Pinadayag kapitulo 3 versikulo 20, si usab naga kanayon unsa man ang iyang gisulti dinhi
niining pinadiag. Kapitulo 3, versikulo 20. Tanawa, nagatindog ako sa pultahan o nagatuktok kung may magapatalinghog sa akong tingog o muable sa pultahan, kaniya musulod ako o makigsalo ako sa pagkaon-uban kaniya o siya uban kanako. Nining taknaabot na to masabtan, mga kapaglaw, mga ang balang espiritu, nagapanuktok diha sa pultahan sa imong kasing-kasing. O sa iyang pagpanuktok, dili sab niya, ingon nga pugson niya sa pag-abli ng pultahan nga nasa imong kasing-kasing. Naara siya dito, nagapanuktok, matagkaroon og unya. Nagapaabot sa imong pag-abli. Kay ikaw mo'y mo desisyon sa imuhang kaugalingon kung ablihan ba nimo ang pultahan sa imong kasing-kasing o aron siya imong pasudlon. Kay matupan niya kung imo siyang pasudlon, siya makiguban kanimo o gani sa pagpakigsalo sa pagkaon diha kanimo pagkanindot pamalandungan ng mensahe. Alang kanatong tanan. Naara siya dito kanunay managpanuktok sa pultahan sa imong kasing-kasing magpaabot ragyod kanus animo siya ablihan. Apan hinumdumi. May limit eh. Sa dugan niyang pagpanuktok, bisan ikaw naman gani sa imong kaugalingon, muadto ka sa imuhang silingan, o muadto ka sa imuhang higala, o niya magsigi kag panuktok, wag yung gani mo pansin ni mo, wag yung gani mo abli ni mo, alang-alang magsigi, rin yung kag panuktok dito. Ang mahitabo sa dugan ni mong pagpanuktok, makasabot ka nga wag yung tao. O makasabot po ka nga wapoy gusto ang mong tagbalay, nga padayunon ka. Noro na siya mga sinyalis nga gibalibaran na kang daan. Busa imong buhaton, mubiya agyo ka. Unsa man ang limiti nga ginabuhat sa tao nga dili makahimo ang balang espiritu sa diyang imong pugngan ang pultahan sa imong kasing-kasing nga imo gyud siyang sirad-an ug di gyud makahimo sa pagsulod. Munay usahay atong ginahimo. Aron nga dili makasulod. Munang atong pugngan, pero yung siya, and patiently waits. Jesus knocks repeatedly, and patiently waits, but we may refuse to open the door. Siya magpaabot lamang gayod sa pagpanuktok dito. Makanunayong pagpanuktok, apan kadaghanan o kalagmitan, kita nagsigi o dumili sa pag-abli sa pultahan sa atong mga kasing-kasing. Munay limiti. Mga kapaglaom nga ginabuhat sa tao aron malang espiritu di makabuhat. Sa Proverbio 28:9, unsa usab ang iya nga gipahayag? Mga kapaglaom, sa Proverbio ang balang kasulatan nagpahayag niini aron nga kita makasabot. Proverbio 28:9 ang iyang gipahayag mao ni. Kadtong nagapalingog-lingog sa iyang igdulungog, gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo maoy usa ka dulumtanan. Hinumdumi mga kapaglaom, ang limiti nga ginabuhat sa tao aron nga dili makabuhat ang balang espiritu, ingon siya, nagpalingog-lingog. Sa inyo kang pagpaminaw karon mga kapaglaom diha ug pagpaminsar, wa ka ta magpalingog-lingog. Kanang nagpalingog-lingog, di po na bungol. Kundi nakadungog na, pero nagdumili lang yun. Maunay nagpalingog-lingog. Lahi man tong kanabang pagtawag nimo kay nakadungog yun, kay ado namang yung response. Pero kanang nagpalingog-lingog, sibisan kinsa nga magpalingog-lingog sa ilang mga igdulungog sa pagpaminaw sa akong kasuguan, bisan ang ilang pag-ampo dulumtanan. Ang limiti nga ginabuhat sa tao aron di kabuhat malang espiritu mao ang pagpalingog-lingog mga kapaglaom. Karon ang atong gitun-an ang sala nga dili mapasaylo. Unsa mang gyud ang sala? Ang sala nga mahimo sa tao nga dili gyud siya mapinasaylo. Anita si katulong bahin. Dunay lima ka mga butang atong konsiderahan nga mao kini ang limiti nga ginabuhat sa tao nga mo resulta ngadto sa sala nga dili mapasaylo. Ang una,
makaplagan nato diha sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 30 unsa man karon ang gipamahayag dinhi sa Epeso mga kapaglaom. Epeso kapitulo 4 bersikulo 30 ania ang maong mga pulong. Og ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, nikinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ang una nga atong mahimo nga kita makasala ngadto sa Espiritu sa sala nga dili mapasaylo, nagsulti ang balaang kasulatan matud pa niya ang pagsakit sa Espiritu. Dili na to sakiton ang balang Espiritu aron kita dili makasala sa sala nga dili mapasaylo sa unsa man nga paagi. Kanang iya na kang gikabig, iya na kang gisultihan sa kamatuoran, iya na kang gipahigugma sa kamatuoran, pero sa tanan nga mga pamaagi, naghimo ka sa imong kaugalingong limite, unya di na ka manminaw sa imong mga tambag, di na ka manminaw sa imong mga paghunghong, kana maunay pagsakit sa balang Espiritu. Mga kapaglaom, pamalandungan na ito. Ang ikaduha makaplagan na ito, diha sa 1 Tesalonika, kapitulo 5, versikulo 19. Unsa sab ang giingon sa 1 Tesalonika, kapitulo 5, versikulo 19. Ang 19 ngayon, ayaw ninyo pagpalunga ang Espiritu. Dili palungon, kaganyan ngayon, dili pagasakiton. Karon na yun siya, dili pagapalungon ang balang Espiritu. Ang atong limiti, mga kapaglaom, mao pagpalong sa balang Espiritu. Ngaunta, mao'y mudasig na to. Mao'y magtudlo na to. Mao'y magiya na to. Mao'y magpahigugma ka na to. Apan, usay atong gihimo, atong gisakit ang Espiritu, atong gipalong ang balang Espiritu. Ang buhat, unsa sab ang gisulti? Sa ikatulo. Ang balaang kasulatan nagsulti dinhi sa buhat. Buhat kapitulo 7, bersikulo 51. Unsa man ang gipahayag dinhi sa 51? Kamong mga tikig og liog og mga walay circumcision sa kasing-kasing og sa mga igdulungog kanunay gayud kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa gibuhat sa inyong manginikanan mauman usab ang inyong ginabuhat. Ang pagpakigbatok ingon siya, kamon nakigbatok ngadto sa Espiritu. Nga mo'y ginabuhat sa inyong ginikanan, kaniadto, mausap ang inyong ginabuhat, karon nakigbatok ngadto sa Espiritu. Ang ikaupat nga ginahimo sa tao, nga mga Espiritu, dili ang makabuhat ngadto, diha kanimo, ug nganhi kanako, nga mo resulta ngadto sa sala, nga dili mapasaylo. Ang Hebrewanon 3:13, doon nasab nga gika tambag alang kanato. Hebrewanon 3 bersikulo 13 mga kapaglaom unsa man ang gisgutan 3:13. Apan pag tinambagay kamo ang usa sa usa sa matag adlaw samtang matawag pakini nga karong adlaw aron wala kaninyoy magmagahi tungod sa pagkamalimbungon sa sala. Pagkamagahi mga kapaglaom. Munay giingon ba nga, nagmagahi kita diha sa atong kasing-kasing, diha sa atong kaugalingon, sa pagsalig, sa pagtuo, ngadto sa Ginoo. Muna ang sala nga dili mapasaylo. O ang katapusan nga ginahimo sa tao, nga makabaton siya sa sala nga dili mapasaylo, makita nato diha sa 1 Samuel, mga kapaglaom. Kapitulo 16, versikulo 14. Unsa ang gipamahayag sa 1 Samuel, mga kapaglaom. 1 Samuel, kapitulo 16, versikulo 14. Karon ang Espiritu ni Jehova, mibulag kang Saul. O ang daotan ng Espiritu, nagsamok kaniya. Muna'y giingon mga kapaglaom nga, mubulag ka nato ang balaang Espiritu. Sa 28, sa 1 Samuel, mga kapaglaom, versikulo 6, unsa sab ang gidugang nga pamahayag. O sa diha nga nangutana si Saul kang Hiuba, si Hiuba wala motubag kaniya.
ni pinaagi sa mga damgo, ni pinaagi sa yurim, ni pinaagi sa mga manalagna. Mauna ang mahitabo, iabanduno ta sa balang espiritu. Unsa ito'y una, nga itong mabuhat, mga kapaglaom, nga musangpot, nga ito sa sala, nga di mapasaylo, ang pagsakit, ang pagpalong sa espiritu, ang pagsupak sa balang espiritu, ang pagpagahi batok sa espiritu, o kita iabanduno sa balang espiritu. Karon na nga kong pangutana, buot ba ka nga makaangkon sa sala nga dili mapasaylo? Sala nga di mapasaylo tungod kay sala batok sa espiritu? Nasayod ko nining takna nga balang espiritu, nakigbisog diha kanimo, nagkabig kanimo, nagsulti kanimo, nagunghong kanimo, nagpanuktok sa pultahan sa imong kasing-kasing, ug nagapaabot nga siya imong ablihan aron nga mosulod kanimo sa pagpakiguban kanimo o gani sa pagpakiguban bisan pamangani sa pagkaon nimo. Kay buot niya nga siya mo trabaho diha kanimo aron nga ang imong kinabuhi makabaton sa kabag-uhan, ang imong kinabuhi mamahimong andam alang sa pagpadayag sa atong Ginoo nga mao si Hesus Kristo. Karon nining taknaa, imo ba siyang gipaminawan? Kung imo man siyang gipaminawan, og dagapanuktok siya sa pultahan sa imong kasing-kasing, ablihi ang pultahan sa imong kasing-kasing, og pasudla siya, og ingna siya, pakiguban ka nako. Kay buot ako makabaton sa usa ka bag-ong kinabuhi. Kay buot ako nga ang akong kinabuhi mamaandam sa tanang panahon. Nini nga kalibutan, kinasayod ko nga ang kalibutan makatalagmanon, og ang pagpadayag sa atong Ginoo nga mao si Hesus Kristo, hilabihan na kaduol. Salamat, balang espiritu, nga ikaw naa kanako, nagunong kanako, nakiguban kanako. O kung mauman na imong mga hunahuna, dalaygon, ikaw, kauban sa atong Ginoo nga mao si Hesus Kristo. Mga kapaglaom, likayanta nga makaangkon sa sala nga dili mapasaylo. Apan, tanan na tong mga pagpakasala, tanan na tong mga binuhatan nga dili maayo, kanang tanan tungod sa madagayon nga grasya sa Ginoo, iya kitang dawaton o pasayloon. Apan, ang sala nga di mapasaylo, ang pagbalibad sa unghong sa balang espiritu. Kung ikaw man, andam na alas pagdawat sa itong Ginoo nga mao si Hesus Kristo, kini nga pag-ampo sa pagtapos alang kini kanimo o kanatong tanan, mag-ampo ta. O Diyos nga langit nun, ninitak naa, gipasalamatan na mo ang kamatuoran. Ngayon mong gipadayag dihas balang kasulatan. Kabisan pamantuod nga ikaw sa imong pagkaikaw, Diyos nga makagagahom o Diyos nga puno sa grasya, nga makahimo sa pagpasaylo sa bisan kinsang nga makasasala nini nga kalibutan. Apan, nasayod usab kami nga adunay laing butang nga dili gayud nimo mapasaylo, nga mao ang pagpakigbatok o pagpakasala patok sa espiritu. Apan kauban sa among mga kapaglaom nga mga magtutuon nining Voice of Prophecy Bible Correspondence Course, ang imong pagpanalangin manaang ngadto kanila aron nga sila makahimo sa paghukom sa ilang kaugalingon karon sa pagdawat kanimo ingon nga personal nga manluwas og nasayod kami nga balang espiritu naghunghong ngadto kanila aron sa pagpaabot sa gugma ni Kristo, pagandam kanila sa dula niya nga pagpadayag tungod kay ang kalibutan nga mong gipuy-an karon makatalagmanon og tanang mga panghitabo nagsugilon sa dula niyang pagpadayag. Salamat Ginoo nga nining orasa imo kaming gidungog sa mga pag-ampo og ipanalanginan ilabi na niadtong nagadesisyon sa pagdawat kang Kristo imo nga person nga manuluwas. Amen. We are people and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the general conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow,
life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 17 million members gathered in 13 divisions comprised of 122 unions formed by 600 conferences serving in 140,000 congregations in 208 countries who worship in 924 languages, and they all want to connect with you.